Basta gani, very good. Nice people, John. Human mi diri ngadto ko mi sa ngadto mi sa Binyo, ngadto mi sa asa sa Binyo? Kandadam, ngadto mi sa Binyo. Mo ni yari anan diri. Oh, mo ni jaga di ana mi diri nakaari na ko oy tagaan ko ni ma'am og aron ka nang tanong. Aligriha ka ako na mo ay senyor. Ampingan ang mga bilahan sa mga senior. Di ano mi sa balay sana. Kuan. Oh my God, kanindot sa mga tanong. Hoy, kanindot sa mga tanong naman. Oh, mauni. Gari kay, gari. So beautiful. Kasi ngani-ngani? I can't take it. So beautiful. Oh, very good. Ako na ni kawaton. Ako nang si ma'am lagi. Kaya pa kilo. Ang ilang lababo baul? Baul sa siya. Give to your kuya. Okay. Ilang lababo ba? Baul sa siya. Nagkakaon ba gano'n? Labi mo nito. Nagbali dito. Nindot lagi sa mga marble. Saan mo ninyo pag nindot na sa marble? Hindi man mamatay. Butang sa kaginit. Wow na niya. Ha? Matutang din yung buwan. Cardboard. Plant flapper ang pagbalay dito. Ano man? Oh, ito na sa balay. Isod mo po yung kasama. Mari kami ni. Okay, thank you. Kain mo siya. Kalamihan pa mga
Oh, nawahin ka. Bye. Ano, ang sponsor makakita yung ani. Medyo na muabot sa Amerika, di ba? Dito ka sa Oo. Magsinaw muna. Oh, sa bahalang nagsinaw. At least ang lechon nilabihang lamia. Arbe na good na, lechon arbe. Pila man to ingatong lechon kadak-a, be. Wag, ulian naman na. Magpalit na ko. Aw. Unja pwede po ko muuli ra pod. Muuli ra pod ko ni mo. Aw, regalo ra dito, di pwede stain. Ibrita na. Pwede ka mahal baboy. Di apoy ijaan, protektado ka adjos kanang pag-umangkon. Una-una namin ninyo. Bye-bye. Salamat. Kay kanang kauban. Kay ito ano man ang kauban na pagka ang ako assistant. Okay, salamat. Salamat Ma'am Sani. Bye. Ay, wag man ninanagan. Salamat sa palisyon. Ari kami ha, salamat. Atangkas! Una-una namin. Sige na, bye. Oh, bye-bye na, bye-bye. Oh, bye-bye na. Puntahan na. Oh, mahin ako no. Para ka makagianan na, no? Ala, una diha, ma'am. Manumpa mo sila. Sister, salamat lang. Okay, salamat. Thank you. Happy birthday. Kanindot ka sa birthday, oy. I'm very satisfied. Kayo naman. Ang senior citizen may paunong pa. Wahi. Paunahon mga jugo, oy. Ang senior citizen paunahon. Uy, pag-ulit na bilhin na. Ayaw niya, sir. Takpan ka. Ayaw, pag-ahok ka. Wala, sige, sige, sige. Ayaw niya. Uy, dito sa ko. Ayaw niya. Be, ako nga to sa sakop, be. Highway na ba ni? Highway. Highway na ba ni? Dili ma. Kato ayaw mo kay highway na ba? Disigbitan na po kasi. Bulit po. Doon po makarindi. Mga armas nila.